Tama na. Oh, lebih tayo. Wala. Tama ya, buwan. Ay, kita kuhay na. Adi, ano na napita? No. Dito kayo, kuhay dito. Nindot na yan, ano? Yalan nyo ba ni Pisidong? Otak pae. Bapo kay karan lo. Ah, ngayon, maguga pa? Ako. Nindot lagi pa, nindot yun pa. Ang lagi lo. Pa, mag-viral juga ni pa. Buha ba? Pangkol. Ay, magkana ba ba? Uy, nindot kayo pa, uy. Dong, inana lagi dong. Ako ni Sin kaya ni mana itu sir ni. Ala dong, nindot kayo dito pa dong. Masa bonggol. No. Hindi siya sa bonggol. Wala sa bonggol. Buwan na. Pagwato gikot, mag-iyara ng hikta dong. Inana ni mana pa ha. Sige. Orang pelanggan ya kan mau magkamay, mapagin. Kon mapagwag gikot baka na. Kutikot na siyang luyo kay Jojo na. Jojo na siya, Jojo yan. No. Marami na. Marami na. Nindot kayo. Hindi pa. Hindi pa na joy kayo. Joy ka. Marting joy ang video ba ay. Inana lang yun dong ah. Ayaw na tagalan na. Wah, parang Ang ngayon mo kay kasaluyo pa no. Nagsa-explain niyo. Mani katungkuan kayo. Kini ko. Ilong yun ba? Inana na guna eh. May nalang guna buy buk sa luyok. Tirahan niya ha, bantay ka lang yan. Di ka tirahan bantay ka lang. Apa na pa highlights pa. Doon na ano na lo para pugi. Ito highlights. Gani ang ngayon man siya good. Ay, kagalo tas pugupugan mo sa likod. Sa lapiron ba ining mataas ang likod. Ko ani Oscar pa yang yabo pa yang highlights. Diha lang gidong. Diha lang nipsik tama nung nasa ubos ayo lang gyud. Ay, wang panga. Ah. Nama na gyud na ha. Huwag kabayo ng merenda. Andito na sa kilid sa iyan dulong ganong ayon to kwa idong. Wah, ka. Dili ba ayon na sa kwa idong oh. Bagay kung gusto mo ano. Dili, pakuha na. No. Bagay kasi mo ano. Si Mia lang ako kay Gurmala, mga kapehig, inanay. Ay gila pa. Mana. Mana, ano na lang ini tanggalan na tumi. Kumana. Bago ito karoon mo. Kumagaling ako ng patilya pa rin ako. Buwan ka. Kumaw. Sabi mo niya. Ay pag-iyaga-yaga. Kiskisan pa ni mo na dong. Ikaw ba? Iyaga-yaga. Loko ko na bata ni mo ron. Bini lang. Wala. Uso na ron lo. Mimi. Ay gila pa. Ah, ngayon kika diri ka.
sapsapi na ni gamay diri dong jutay dong oh. Ya, ibili ni Dre. Kalain po. No, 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 no. Pangay bisa diri sa wala sa gulgana. Ha. Dili yung batilya diri pa oh. Ay, buang. Dili lagi na angaya lagi kay ka. Mura kag sinuwa. Oh, tigsinuwa. Tama na daw. Wala ba ikuha na pati ni Dre? Iba, apo,